Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. This morning is June 18 guys. June 18, the day nga kuan naman gud mi og kuan guys kanana ang gamay gud nga balay para dili lang mi mangabang. Nya karon nga adlaw mao na ron ang adlaw nga ipatindog na siya. I'm so excited nga motindog na gyud ang haligi sa among balay. Sabayan niyo ako guys sa pagtingin sa pagtayo ng aming munting bahay. Ito sila guys na kaunding. asa man? Damaw. Asa man ni? Sulot. Wala man ni sulod. Ala na may kuan. Lizard. Ay nagilabti. Kaunding mo na. Nagladlok ani. Ano? Guys, ano to? Lilita. Lizard. Lizard. Ay gisod nila sa kuan. In the Kuan dito. shoes. Shoes kaunding. Sila. Sila. Duha ra lagi mo, Wel. Duha ra lagi mo? Ang katong isa, wala pod. Makaya ka na ninyo duhara mo? What? What? Lagi kang magulit. Masig mga tumbahan mo ba? Doon namin ipatayo, guys. Doon. Doon yun ang layout, guys. Doon ipatayo ang mga Para may haligi. kubo. I'm so excited guys na magkaroon na kami ng munting tahanan. Hindi na kami mangupahan pa pag nagtapos na to. Hello. Iwan ko kung kailan to tatapos eh. Kasi ang mahal ng mga bilihin. O yung mga materialis, ang mahal na mahal. Iwan ko guys kung kakayanin pa to nilang dalawa guys. Dalawa lang sila, walang libor. Hindi dumating ang mga libor. Kaya ka na nila? Dalawa lang sila. Iwan ko kung kakayanin ba nila yan. Dalawa lang sila, hindi dumating ng libor. Takot talaga kasi ako baka maano sila. Pag sana. Amalay naman ka. Ay, tandugan to ha. Banto. Ang panday guys, nangayo siya og coins kay butang ko ni sa mga uluhan ba sa kanang butangan bitaw sa haligi kanang punuan jud ay para kuno abunda. Na ay gibutang niya tagsa-tagsa baka haligi na iyang gibutang. Man po'y mawala na to guys, kumutuo lang ta. Ay, grabe kasaba sa mga manok. Daghan manggong manok ba sa tapad ani akong gibalayan. Daghan kaing manok kung kanang pangsabong bitaw, puting sa baag, sige lag tugtugaok. Kanahan ko din guys ba kay linaw. Nindot ang palibot, bugnaw, wala pa kay siya balay diri napita guys kani akong balayan. Wa pa kay may mga silingan ani nya murag di pa crowded ba. Nya napay hangin imong mahanggap nga murag presko pa. Walang ganahan kay ko diri ana tanawa ang view guys. O di ba green kay na mga tanom diha. Nindot kay siya og view guys diri sa pitna sa karsada guys, nindot gihapon. Unang na kuan jud ko diri ba inganyo jud ko nga magbalay diri napita kay ang hangin bugnaw na murag presko pa jud ang hangin nga imong mahanggap dili na mga baho
Nga, kuan pa gid siya guys. Okay pa gid siya kaayo. Ito na guys, tumayo na ang first nga haligi. Takot kasi ako ba, baka maano sila. Matumbahan ba. Dalawa lang kasi sila. Mabuti nga, nakayana nila. Oh. Tumayo ng isa. Wait lang mo, wait for a while. Wait for your turn. Dali, dali, no! No! Pangalawa na naman. Pangalawa guys. Tinayo na naman nila ang pangalawang haligi. Lahalagay kinawa ko. Ay, hadlok masadtag matumbahan sila. Uy. Mao na ni guys, nahuman gyud nila og patindog. Maigani kay nay niabot nga libur pagkahapon di na tabangan sila. Nahuman gyud nila isa ka adlaw og tindog guys. Ug dinhi na lang taman ang akong video. Thank you kay sa pagtan-aw. Kung naka-like mo, please like and don't forget to subscribe. Hit the notification bell para updated mo sa mga upcoming video pa nga akong i-upload. Bye guys. Thank you for watching. God bless you all. Kargo baya po itong matumbahan guys. Ato baya pong responsibilidad kung matumbahan na sila na lisod po di na nato patangbalan. Ng mga piang po ipahilot po na nimo kay na ikaw may nagpapanday imo po gyud ng responsibilidad. Mana ni guys, natindog yun nila tanan, isa ka adlaw gyud nila nga nabarog tanan naman na ni siya. Tan-awan ninyo. Ano siya? Dinhi na lang tawan akong video guys. Ug nakagusto mo sa akong video, please like and also don't forget to subscribe guys and also hit the notification bell para updated mo sa mga upcoming videos na ako pang i-upload. Bye bye. God bless you all.